maayong adlaw sa tanan. So, naanan ako ang kwarta. This is 27,000 pesos. Ako yata is only 25,000 pesos. So, kauban ako karon ng iyang advisor, si Ma'am Jonah. Together sa amo ang mga kauban nga teachers, si Ma'am Hyacinth, si Ma'am Marichel, Sir Arnold, nandito, si Ma'am Linia, Sir o si Sir Langam, o mga estudyante. Kita mo estudyante dong. So karon maadto mi sa classroom ni Ma'am Juna o ni Ma'am Haya para among ihatag kini nga kwarta nga 25,000 pesos pero 25,000 pesos pero 27 man ni ang 2,000 among ihatag ni Halloween nga maligya po na siya actually og pagkaon sud sa classroom man ni iyang baligya mabot kini siya og pamaligya somewhere in in the South San Fernando. So mo na amo siya hatagan og share sa 27,000. So mga dumi karon para amo ni siyang i-turn over. So 5 4 3 2. So mga dito nami sa classroom. Kauban ako si Sir Langam na suluyo. Sir Langam. Unya si Ma'am Juna wa pa nanaog nara si Ma'am Juna. So mga dito nami guys. Og si Ma'am Hyacinth nasa luya na. So mga dito nami guys para maadto mi diha. Mga dito nami sa classroom nila ni Stephen. So mga dito nami guys para amo nang mahatag ang kwarta nga inyuhang i-share. So salamat kay ninyong tanan sa inyuhang pag-share. So mga dito na ko padong nami sa Tuyan National High School, City of Naga, Cebu. Kami karon sa classroom sa amo ang nindot na classroom just in case na ay mo mayong pa naman ba nga sir para sa inyong classroom mas mayo. So namin sa classroom karon unya together na ako once again si ilang advisor si Ma'am Juna, advisor sa YUMS A si Ma'am Hyacinth, and ato ang banggitan nga TVL teacher si Sir Langam. Panday na namo karon ang iyang mga classmates. O pakita mga classmates. Kung inyo nakita guys, kung inyo nakita, duha ka buong ang chairs na kabutan diri para ni Stephen ug sa iyang wife. Pero sad to say, dili sila kaari. So medyo di mo sila kaari karon. Di man sila kaari so ato na lang ning i-turn over mga balag wala. Pero syempre joke ra. Atong sugatos masipang papa si Stephen. Ano ba si Stephen? Ay, tawag ko dito. Isa-side view na sa side view. Stephen, o iyahang wife. So, sa mga nangutan na, ganong ingana kapugihan si Stephen, tungod kay si Stephen na anay, baby. Ako ba na ito ang iyahang partner? Mga si Charina o si Stephen. So, mga batanon pa sila, pero ang nakanindot lang ni Stephen o kay iyahang yung tagan o responsibilidad ang iyahang pagkaamahan. So na si Stephen, o iyang wife, o mas mga teachers, among ihatag garon kay niabot ang nihatag ang nihatag sa ilahang ginagmay nga tabang actually dili siya ginagmay no ang naabot sa kwarta nga ihatag yun is almost 25,000 pesos. Pero atong ihatag ni Stephen, atong ikumpleto ang 25,000 pesos. Pero ang nakadaot lang yun is ang naalay gisulti dito nga ang ipahatag nimo dong is only 2,000. Okay ra nimo? Okay ra ka? Kay ang 23,000 ari pa dong. Joke lang no. So, akong paon ng kwarta, akong ipon sila tubangan ang 25,000 pesos. So, nanak ko ang kwarta. Mauni siyang kwarta. So, this is... Actually guys, no, awa,
Nandibot ako balibo because first time ko moatag og 25,000 pesos sa usa ka tawo. So kad ko nag-create og video kay before mahatag ko og kwarta pero ibahin-bahin sa kadaghanan. Pero karon 25,000 pesos straight padong gid nila. So kami together sa mga teachers, si Ma'am Juna, o si Ma'am Ayaw, si Sir Langam, maginaot mi dong ma'am nga magasto ninyo ang kwarta sa insakto nga paagi. Inya ba ninyo mong puhunan para sa inyong baby o sa inyong magastuan. So maginaot mi nga kining kwarta dili ninyo mausik sa dili insakto nga paagi. Akong balikon, wala ko nangayo sa tuang video, kinasing-kasing silang nihatag dong. Asa ako ang jacket. So akong ipon at tubangan sa ilahang mga classmates. So ato ipon na. Pasulti ko ikaw mo niya lang. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,000 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20,000 at nasa na po Joe 21 22 23 24 25 25,000 pesos. Thank you, congratulations. Pero kung nakabantay mo na sobra 2,000. So syempre ang 2,000 dili ni para nako. Tungod kay dili naman si Stephen ang namaligya sa classroom. Akong gipunan ang kwarta og another 2,000 atong ihatag ni Ali. So, si Alwin, ari to. Ari to. Kana, si Alwin, usap po din siya na maligya o namaligya din siya si Alwin. Namaligya po din siya sa classroom, pero during that time, wala siya namaligya. Okay. Si Alwin, same siya ni Stephen, nga napo siya ay baby. So, si Stephen mo, si Alwin, maabot siya baligya somewhere in San Fernando, south of Cebu. So, tungod kay wala man siya na-appeal sa video during that time. So, ato siya ngatagan no, together sa mga teachers, no? Ato siya ngatagan og 2,000 sad. So hopefully kini 2,000 dong mudako pa rin siya dong wala takabalo una amoy mga grasya niya moabot wala takabalo. So ako nihatag ang 2,000 ni Alwin para tabang ko sa iyahang pag-eskwela, pagpaninda, wala gibiyaan ang pag-eskwela, pamilya sad. May gani ang uban okay. Naninda pa, di pa dayon og eskwela, pero ang uban wala walay kabilinggan, di na mo eskwela. So manginaot mi nga may mo ni nga inspiration para sa mga estudyante na gusto makahuman. So atong yatag ang 2,000 ni Alwin dong. Pasensya kayo dong 2,000 na dong. So ang among thank you no. So maayo yatag maayo ta og mensahe para ni nilang duha. Pero actually guys no, dili ra para ni nila ang ato ang ihatagon niya kay nasa ningon nga manghatag po sila og para paniudto sa mga classmates. Karon, ato ipadul gamay ang microphone, ang camera para maayo ta sa mensahe ni Stephen. Kana. Sige lang, kung sa may mga masulti sa tuwang mga generous kayo nga mga followers sa tuwang page. Salamat sa mga naghatag og blessings dako nig tabang sa akong pamilya ug sa akong anak. Mua ma'am. Thank you po sir kay tungod nimo na ay mga tao nga naghatag og blessings niya nga nakita ang videos. And thankful ko ninyong tanan and God bless. Okay, so thank you. Salamat. Actually,
wala jud ko magdawam nga maabot sa ani nga part pero usa ra gyud ako ang masturya no. Atong paminawon si Ma'am Juna sa iyang maistorya about. Thank you kayo sa mga nihatag o blessing sa akong students. Kay silang duha, they are very eager to finish their senior high school, and one of the ilahang hard work kay ma-pay off jud sa ilahang pagtaro og eskwela. So thank you kayo ninyo. Si Ma'am Hyacinth. Of the teachers sa kaning duha ka mga estudyante ni Stephen and ni Alwin, and usapod ko sa mga verbal witnesses ba sa ilahang hard work, and makita din ako ang ilahang determination ba o kagustuhan nga mo-graduate. Salamat po me on behalf po nila for your very generous heart nga ni-share mo sa inyong blessings nila, and that would also serve as an inspiration sa ilaha. So okay, so thank you. Salamat Jong Stephen, salamat Ma'am, salamat teachers, salamat tong Alwin. Salamat sa tanan nga ni extend sa ilang support or ilang pag-share ilang blessings. Ika namong tanan sa faculty and staff sa Tuyan National High School Senior High. Daghan kayong salamat together with me, Sir Langham, Ma'am Hyacinth, and Ma'am Juna. God bless, thank you, and bye-bye.